So what's up mga ka-idol, aniya na punta mga ka-idol. For today's video day mga ka-idol, magtudlo day ta mga ka-idol ug unsaon pagtaod sa RJ45 sa UTP cable. Ug ganing video ha mga ka-idol para ra ni sa wala pa kabalo pagtaod sa RJ45 sa UTP cable. Ug ikaw gusto ka makabalo kaning video ha tan-awa kay para nis imo ha. Ug mao din ni atong kinahanglanon nga mga gamit para makataod ta sa RJ45 sa UTP cable. Una natong kinahanglanon mao ang UTP cable. Dayon ang crimper, sunod ang RJ45, dayon cutter. Ug naa na mo aning gamit mga ka-idol ug kumpleto na mo. Ug ato na ning sugdan ang ato ang tutorial. Ug una natong buhaton mga ka-idol ug unsaon pag-slice sa panit sa ato ang UTP cable gamit ang crimper tools. Ug ari nato isuod ang UTP cable nga wire mga ka-idol kaning naay sakto sa size nga masuod pud siya. Ug ato ning ipalapas gamay mga ka-idol makita sa loyo ug asa katas-on ang ato ang paniton. Ug ari na pud nato kumoton ang crimper tools dayon tuyokon nimo. Inighuman nimo tuyok mga ka-idol, tangtangon nimo ang crimper tools, dayon bitaro nimo ang wire nga UTP cable para mapanit na ni siya mga ka-idol. Ug sa dihang napanit na nato mga ka-idol ug nakita na nato ang laing-laing color nga wire, ug ato na ning iplastada ug ato ihumpid ang mga wire mga ka-idol kay naa tay sundon nga color coding before nato itaod ang RJ45. Ug sa wala pa nakabalo ani mga ka-idol nga kaning lambo nga gamay nga ato nakita ug ganahan mo padakon ang panit inyo ra ning bitaron, dali ra ni kaayo mapanit day mga ka-idol. Tan-awan niyo mga ka-idol, inanar day pagpanit ug ganahan mo padakon ninyo ang pagpanit sa UTP cable wire day mga ka-idol. Ug taas naman na kayo mga ka-idol ato na ning putlon. Ug pagkahuman mga ka-idol kay taas ra man kayo ato sa ning putlon kay sample ra man to mga ka-idol ug unsay purpose ani nga lambo nga ato nakita. Ug kaning puti nga plastic mga ka-idol ato pud tong putlon ug ato pud ning putlon kay sobra ra man pud ni kataas mga ka-idol. Ug kaning wire nga nahibilin mga ka-idol ato na ning ihumpid ug iplastada. Kani tan-awa ug sunda lang ni ninyo mga ka-idol ug unsay akong gibuhat. Ug garing dapita mga ka-idol ato na pong ginahinag tulid ang mga laing-laing color nga wire. Ang color dayan ni mga ka-idol na ay color nga white orange, dayon orange, dayon white green, napoy green, napoy white blue, napoy blue, dayon white brown, dayon brown. Nya gahuman na nigtulid ninyo mga ka-idol before nato itaod ang RJ45 mga ka-idol na day sundon ani nga color coding. Pero depende na ninyo mga ka-idol ug unsay ganahan ninyo nga color coding before nimo itaod ang RJ45. Kay nahumpid naman ang tanan ug ari na nato gi-proceed ang pag-color coding sa wire. Kay gikan sa first hantod sa ikaunom nga wire mga ka-idol, ang una day nga color akong giuna mga ka-idol mao ang white orange, dayon orange, dayon white green, dayon blue, dayon white blue, dayon green, dayon white brown, dayon brown. Sundalan na ninyo mga ka-idol ug naarapod ninyo ug unsay ganahan ninyo nga color nga magsunod. Atong gibalik og check ang color nga atong gisunod mga ka-idol mao ang white orange, orange, then white green, blue, dayon white blue, dayon green, dayon white brown, dayon brown. Kay nasunod naman nato ang color ug nahumpid na pud ang wire ug ato din ning gikat ang tumoy mga ka-idol para matupong sila ug malibil sila ug ari na pud nato itaod ang ato ang RJ45. Ang RJ45 nga atong gigamit mga ka-idol mao din ni ang lapos-lapos nga malapos ang wire sa tumoy sa RJ45 mao ni gitawag og pastro de mga ka-idol. Duha din ni ka klase mga ka-idol nga RJ45 atong gamiton. Usa mga ka-idol na ay dili malapos ang tumoy sa wire mao to gitawag nga dili to fastro mga ka-idol. Ug duha din ni ka klase nga crimper atong gigamit mga ka-idol. Kani nga crimper atong gigamit mga ka-idol dili din ni automatic maputol ang wire inig crimp nimo mga ka-idol. Lahi ra aning blow mga ka-idol nga inig crimp nimo automatic putol ang wire nga sobra na nato testingan mga ka-idol ug unsay kalahian atong usa. Ug mao din ni ang ato ang crimper nga automatic day mga ka-idol nga naay bleed sa luyo. Ug tan-awa mga ka-idol naputol jud tanan nga ang mga wire nga sobra. Ug ginaana ra kasayon pagtaod sa RJ45 diri sa UTP cable wire day mga ka-idol. Ug nahuman naman tagtaod aning usa ug ato na ning itaod pod ang atbang aning tumoy mga ka-idol. Ug sim process lang gihapon mga ka-idol ug tan-awa lang gihapon ninyo.
nga natong taod sa RG45 diri sa UTP cable mga ka-idol kay atbang man ni siya. Ug nakalimot day ko mga ka-idol ang UTP cable nga atong gigamit mao day ni ang Cat 6 kay duha man ni kaklase ang UTP cable mga ka-idol na ay Cat 6 na apoy Cat 5. Ug ari na pud nato nahuman ang ikaduhang pagtaod sa RG45 diri sa UTP cable mga ka-idol. Ug ari lang kutob atong video mga ka-idol, so wala pa naka-follow na mo mga ka-idol. Salamat sa pagtan-aw ug God bless to all.